Asa naman to? Asa naman to yung sige pangulit og pag-bake ko uga man kaayo. Unsa to? Ano pa ipakita nimo? Kulot. Si Donang Kalba. Kaya nga Asan na kita dat? Si John Nakalba. While Beng is peeling the coconut, we are going to finish the fillet. Okay na ta? Gani? Ayun na ko nag-message ha? Kung ano ko ligon to? Abigay na ko, nag-message, nagluto na. Sabi nga, pag abot na kag barangay, bakaon na lang ko. Anak ka! So, nagbatang na may ugat ha. Tapos among sticky rice. Mata na. Ha? What's up, Jack? I'm good. We're good? Yeah. How about you? I'm good. You hungry? Pagkaw na mo ba? Beng! Wala pa rin tumakaw. Wala pa rin tumakaw. Dito. Saan ko sabi ba? Bawal sa'yo mo? Hindi man to. Di man. Ano ka na? Mata na mga piko. Kulag asukal. Jesus? 15 days ra? So, tama biko. Murag maha. Mata na. Ato ka pakwak-kwak sa una. Asa ni? Ito nga dito nga. Hindi na kaya po eh. Sa iyang buwan. Char! Hi guys, mayong hapon. Naon tagbiko. Meter kay Chinese. Naku, ano gusto ko Magagmay, nangaon na po. More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's carrot? A few moments later. Hi guys, mayong gabi. Kaon na po ni. Okay na eh. Gabi na. Kaon na po ni. That's it. Inugunsudan. Happy na kayo ni. Bugas. Bulat. Bugas. Noodles. O kamote tops. With matching. Yummers. Murag ako na daw. Ay, sorry. Dito na lang. Maluta sa taon siya noodles. Mang ba natin? Siguro siya. Ano ka? Para diligid. Kayo. Thank you. Alam na, di ko ano ba? One eternity later. Hi everyone! Welcome to my vlog! Welcome to her vlog! Hi! Kauban na gid siya sa wakas! Dili ako sa kisa Amazon! Isa yung kalaban dala? Ang Amazon! Yaha! Uy, kabalo ka ba ang tagula sa Amazon? Yaha! Oh, tong dagan kayo. Stock man to ko ah. Wala tong presko kayo nagikan na dito sa Better Tapos ni Ori duha. Tapos kamote tops. Nami kalabasa. Unsa gani? Unsa gani ni? Atela, spill unsa gani ni? Garbanzos may Karabansos. Karabansos. May ra ba na bisahon? Oh, diningding lagi lami kayo sa diningding. Naa karon si Ate Joan, si Ate Juby, si Ate Ella, si Beng, si Ate Donna. Hello.
Abot, cheers daw kay nakaabot lagi diri sa bukid. Ay! Okay, sa ido, oy! Ano sa imong giloto, madam? Kuan, kaning kinilaw na... Salad? Kinilaw na salad. Kinilaw na salad. Kuan! Salad, kamuti tops. Kamuti taps! Salad siya. Kanang salado na to! Salad siya. Si Buntis. Si Buntis. Si Buntis. Sure. Dumay lang ako. Ako kaniyo. Ako wala na lang isa kagamay karon. Anong baby? Anong baby? Sorry mo. Yan ang baby. Ma, kamong baby. Gulay dire. Gulay yun kanina. Nakagilay na John. Ako ani. Oh. Malayo na dyan kayo gulay. Ma! Plus batong. Plus batong. Try daw ko anin. Saan ni pag Na mag-iya-iya na mi ani. Pwede ni sa laoy. Oh, sige oh. Dali na. Oh, grabe. Hoy, unya patang hapon manguli. Putos sila ko ni daan, magputos ko daan. Ay, gudana de ani oy. Ayan na kay napang na may style ba? Ay, wala ate. Sumayo ko lang ga. Wala ka gulay. Ay kami pala kami gulay kay tagsa. Karabantos dungagi. Ang tama na. Dungagi nagkarabansos. Ang tama na. Kunya ila. Sa man nga pala kami gulay mo mga bisita. Saan yung mga bisita? Bahala mo diha. O dali na daw John. Sayo po kayo nagbahin-bahin naman. Ay saba kay mangita na kog silupin ay gara-gara diha. Manguli na ni. Guys, manghagpat may og gulay. Palong man akong sa. Ay naka-play na dai na. Ay karon pa. Ato na pila pala. Among gagpat kay balatong Sitaw, karabantos. karabansos, sipos, kalabasa. Mga organic ni siya ha, organic. Walay chemical. wala tanan. Yung sa kabila naman nagluluto siya ng Lechon. maglilitsyon kami ng manok. Ang sarap-sarap. Social among gulay kay na siya hepon. Hepon ha, hepon. Shrimp in English. Mao ni among native kalabasa. Pagka man ang maghagpat ani magkuha ni kapayas. Wala lagi makita ang atong ano. Dark mango siya. Dili mo ta makita. Bakit? Bakit siya di makita? Atras siya gamay. O yan. Pero dili na po ta madungo. Dari tag microphone. Na mo ang lechon. Lechon manok. Yehey. Lechon manok ni ready na. May loves ka ni. Asin. Tapos amo ang gulay ready na po. Sagbot man eh. Oh, sagbotin. Kana anain. Oh, Usay dahon ana. Wala. Dili na sa dahonan. Okay. Kahit di na. Ay, ikaw na pilang kapay. Ay, hala, nahulog ang kapayas, gihulog. Dili hinog atong dalon eh. Oh, ang kapayas. Two hours later. Luto na mo ang gulay. Fresh from the backyard. Ilocano style. Yan sa kasa. Lami niya no kung idiningding. May hipon gani. Walang lasa sa hipon. Kare amo ang isalad. Isalad din niya. Tapos ginaluto pa ang tinulang manok. Si Atela naga-prepare og salad. Ito na ang salad na sitaw.
Yum yum. Kuha na. Kuha kami yung dahon. Char. Hey. Dahon sa na. Banana. Sa saging. Yan mga guys. Yan po. Kuha kami ng dahon ng banana. Ang dahon ng banana. Kita niyo yan. Masarap yan kainin. Kainin yung banana. Banana dahon. Banana dahon. Eh, kaano? Ayo. Bunala, bunala. Ah, sige. Paano? Ikuha ninyo tirabi. Isay mo taka dira ibaba niya. Ako kapo. Let's do this the hard way. Aya. Ako daw. Try doon ako. Unik eh. Try lang ako ah. We Ne. have to fly this. Di maabot eh. Oh. Bebe. Kanito. Pwede na yun. Iya. Ay, ato. Kami na lang gamay. Asan? Where? Atura oh. Tara guys. May dahon na tayo sa banana ko. Kwa. Gaw eh. Kunin mo. Kunin mo yung banana dahon. Ate be. Banana dahon. Dagdag kayo. Let's march into the house back. Kakuha na kami na isang dahon guys. Super trapo. More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett? Ganda dito. Walang saba. Oh. Naka namin sa balay. Nakaabot na. Masunod ka ayo. Magdiyo bilang papat. Pare niya. Bibi na mula gani. Manok ra maghapon kaon. Kana, manok pa sila. Manok. Kanin tulo, ambot lang. Oh, pare na. Ang paa kay kuan na sa pare ang paa. Pare. Aray mo na. May bata ng kuan paa. Jadi na. Kaya ganun yung nagilugim. Hilak na ron. Kapi lang ang tanaw ba? May ligot kong tanan na. Gutom na kayo, baru kaya. Dora, ako na pa dito silong mo. Ang nagkaon na. Gutom na, nag-gid, uy. Wala ka. Tulong na akong laway. Dili ka, Bin. Oh, wait. Achang, hindi pa yan, Achang. Lead the prayer. Achang, si ikaw. Siyang. Go. Kawot mo. Kanina. Ba't ang estadyo kayo para makita nilang pag-bagri? Ako ka ka. Ang manok mat. This is all I pray in Jesus' name. Amen. Amen. Hugas ko ha. Hugas ba ko ha? Hugas ko. Ganina. Hugas ko. Hugas ko. Thank you. Baka ka tilaan na. Hugas ko ha. Guys, mga una ta. Nga. Internet. Thank you, Lord. Nga aman. Nahindog lang ka? Kuya te. Idang balay gabi. Kaon. May dambo dito. Tindog naman yun. Pero inaubaw man jud ko eh. Napay tubig nga bugnaw. Cook. Tubig, yun lang, wala tayo dito. Ay, di lang ta mag-cook. Tubig lang ta. Wala naman to. Gulay. Yung anime dito. Dili ko ba kay klaro kay gusto kami ba? Yung anime dili ba? Gani, ang nang ko sa dito no. Thank you.
may kaon. Nalimpyo na. Nalimpyo na ang lamisa. Wala pa na rin yung siyang murag wala. Murag agi. Mura lagi agian ba? Bagyo ba? Get ready. Bagyo ang ba? Murag kilatan lang ang gulay lagi. Walang sitaw. Ako pa na diri ba dako. Nahubas ang gulay. Murag ang ano ang salad. Nagdula sila og cholen. Dili may kabalo mga guys. Hindi ka pa mga Kasi mo, dry. Wala ka na go. O, padul sa ko. Ay, ako diri. Ara ang leader. Ikaw. Wala pa, wala sila kami. Padul sa kami sa bangag. Paduhol ka. Padul sa kami ba? Sa kaning kuan, kaning linya ana. Maski asa, ayaw Kasi nasa, ayaw na padul dito sa kuha. Kaya kung duwa ko, tirahon ka na ako. Itsa lang rin mo. Itsa lang. Itsa ba? Dito ka. Itsa lang. Sa linya. Sa circle. Okay na, dadul ka sa kuha. Patay. Wala na ego. Tira ka din na. Dili mat, ana mat. Tira gyapon. Dili mat, ana mat to. Di na nagkabalo mo tulad hulin eh. Pastilan din sila. Wala na sila. Des kabalo ko, kabalo ko magingana. No, balo ko na. Oh, tara, hawad naman yung chat-chat niya yun eh. Di anak, tira. Oh, dito ka tira. Ana, diri yo ano. Oh. Nakai ana o kay para. Yan nga na para na kay mas long imong kamot. Na, ikaw na. Oh, paduwal pa ko. Diri ka. Balik. Ang tek na pa na pita. Bate mo. Kuat Lorenz, kuat mo imo hatong tamato. Lorenz, ikaw na. Kambi. Bate. Kuatanan. Oh, shot. Ara ang bunga ko. Sige. Kani, ya. Kani. Ewi ka, matay ka. Labay sa'yo. Yaw. Ako na. Isa na, ikaw na, Cha. Ko. Ito magpaigos mo. Ah, hawda, oy. Oh, lagi. Ah, sulod man tanan. Pagkabot. Dula po rin ka, Cha. Ko asa ni paigo. Hindi na mo Hindi na mo yana. Dili sa bangag yung mini-shoot. Shoot. Kanang lisod. Tira. Op. Kung asa ninyo dapat makabalo mo asa ibutak. Dapat dili siya. Wala lang. Asa inyo ipaigo. Salayo, paigo ninyo ang salayo ay paduol. Pero kung halimbawa dapat kung ipaigo ninyo ni, kumabanda diri pildi ko. Kaya may ko na. Oh, maigo ni. Basta kung kadapkan kanilang dapat. Oh, kana lang, sige kana. Kana. Asa paigo ni Mamat. Ako ano. Ano lang siguro kani? Oh, kana, sige. Ay, gabi. Pwede na ko. Asa na ikaw, Cha? Ang gato primero? Ang una. Kuha pa ka na. Fresh pa kayo nga babana. Kuha na mo sa punuan. Napita.
Dito kaya kuya, oh. Kape. Nindot ang lightning dito, no? Sa ba sa kadaan ko. Akong babae ba? Screenshot ko. Kahit dati pa, panapon dira, na sabon dira. Lahat gisulat ng teenager pa ba, no? Kaya dili ang naon na to na makaipakit pinagko na kaya. Ambil sa ambil sa madala. Pinagko na kaya. Ambil sa madala tagiya, naging madala. Ang naong gud. Ang naong. Sa una ba dadapag pakit ni Ma, naman naon. kano magod sa una Saan magpakit tagiya ka sa na. nawong beng? Dili mo lapat. Hindi na mahiya. Okay, nag-briefing ka na. Listen lang dito kay. Ano sa sa nawong? Di na kaya na men ko nagnaon. Pagkauman sa daghan gikaon. Kape na pot. Ako nagadala jud kog extra piso kanya ka palagula basta diri dumadulang na sila. Pamili na po na siya. Asay ko ka pa. Wala, kitanaw na ko ba kay ang balay maguna kasagaran picture ni Kuya dili kita. Mao gyud, labi nag yang bulak na adto. Balay. Kita kuan na lang. Siya isbog diri isbog. Abi na ko ginapangita ang lightning bang aso tay gwapa. Sus pag abot sa picture naaradat tumoy ang bulak. Ano ba ka unsa iyang gi-focus dina? Mushroom. Kana yang mushroom dina nga kuan. Pagpulin. Hi guys. Manguha mi og saluyot. Kay dalo na mo inig uli. Hindi mo ko wala yan, Bing. Bro, ang tanay sibot siyang ungot. Kaling Bing ba ako dangan ginog? Ari ang sitaw, balatong, mo sa Bisaya. Bunga ba unidag ko? Ang sa dagag bunga? Ang galing ba? Wala lami kay mong dira inyong posisyon ba? Dam na balimping diri dam. Mang kay kulitis. Ba? Pero saan naman yan? Nakakatong Kukayak sa katkat anak Ay, eh. katong taon na isibot. Pero di mo manugutog halayan ba? Para sa imo hadyo kay tulo mo ka upat mo ka buok. Oo. Nami diri kang sumawag sa balatungan. Wala na kulitis. Murag kuan. Murag salungan. Oh, murag saluyot. The world comes to life and everything's right from beginning to end. When you have a friend by your side that helps you to Ito sa likod. Ito mi sa pikas mga og saluyot. Isang salungan ito bingay sa likod. Follow the leader. Tiyan. Kami nga mga amiga nako malipay na mig saluyot among sudan. Kalabasa ang gataan. Pahala gulay subak, lipay na kayo mi, di ba? Di ba no? Yes. Nangaon sila lumpia. Di daghang saluyot Dili ni. may daghan. Mang harvest ni. Dili may daghan oh. Hadyo. Kani o saluyot ni. Kani saluyot na saluyot. Para mabuhi siya. Saluyot. saluyot. Pwede na tong talong siguro Saluyot. ibalhin. Kani saluyot na. Dami kena sa puno ni kay kayo. Wala man ay dagko ni kay kasanda. Di ba katong sa puno dalo yung bangon dali. On sa to, paksiw. Lang dali ko. Mga lapit ba upa? Kuman. Wala sa mga ilukan. Di ba pakon man eh? Asa na ba anak din? Nanguha og pako. Nanguha sila og pako. No. 2 hours later. Nana ko'y pako. Saluyot. Manamig panguha.
Ay, hala. Pwede. Sigurado kaya? Ay, o, dili siya pwede. Daot na. Ay, siya. Bilabay na sa baba, be. Wala, di pwede wa. O, daot. Lamig jud kayo? Ano, dili siya pwede ya? Uy, dili siya pwede nga dito kakuha. Daot, daot. Sabu kayo. Daot. Yay! Dali na. Ikaw, pila lang ang isa lang takaliso. Isa mo ni ko ano, busing. Nuha ako. Buha kay kuan buntis. Dako ang buntis. Dara. Lami uy. Kabos niya. Isa lang takal. Tabi isa vlog. Tabi sa kayo no? Yan nga ubo yan. Oh, nangan mig Dorian, kaunta ninyo. Isa ka, tulo ka minutos. Si Kuan Oplo. Daot no, daot. Daot. Ako duha. Duha, ilaha isa-isa lang. Pwede mga trip ba yan? Nakita eh. Lamias durian ka nang Tawag. Isa wa ka tawag Dorian. Imang kaon si Kuan, macho. Guys, wala pa 30 minutes gikan mi nangaod, kaon na pod. lamias durian eh. Ayo ay. Lami kaayo. Durian na bot. Lami kaayo. Manang di 101. Yak pila na mi naging lami ba? Lagi, pero Ikaw ba konsensya lang ko na dito. Hello? Ay alarm. Umuuli na. Ari ako. Lalabo kaayo, bay. Labas ka ayo. Asan ang ako ang silupin? Ayo, oo. Ako na lang na. Ako na ni. Wala gamay, tama na to, wala gamay. Labi ba aha na nga kuan man na. Baga pa man na. Asa ka po? Dunami. Nay. Ano mauna ko? Ano naman nagkalabasa? Wala ko sa baluta. Diba? Jang, ako aman din ni Jang. Kinamo din ni kalabasa. Ay, Ay, naman papaya. Di man ni ako ang papaya. Hala, ako ay na. Mo si Juby, papakarag mo pa. Hala, Juby, nagkambyo mo siya. Hala siya. Oo na, pataka lang. Ito ako silupin. Saka abi to. Magpasalamat kay wala na ikuan na, pakaduha. Salamat sa sunod na mo balik. Ikaw ulitin. Salamat always. Nakitag sa tuyo mo papa nga magkalatag sudan. Kung dali na mo. Isa to yung sayaw ganina sa pailawas. Grabe ba? Oh, nara madam. Pari ni madam. Ikaw ba na tayo? Basta to na. Saan yung pag Wala ka sayo. Akan ka rin mo. Asilay lang. Dito. Bad ka, bad. Dito. Dudong. Sinulang manok, Dudong. Ay, sorry po. Ha? Sorry kami talaga to. Oh, balik mo si Ben. Pangalan na oh. Ano ba? Ano nito? Kaya sangaon na po tayo. Niya siya. Kuya, dahil kadaupin ako sa vlog ba? Kaon. Gani mo. Mama na itong kinabuhi ever since. Basta first time lang. Okay lang, enjoy. Enjoy. Na-enjoy ko panguha sa pako. Ano sa Ako nanghugas ko lang. Ako nanghugas ko kayo. Tanggalan sa kuan bing para Ako wala. Ginamos oh. May asa manok ay Ayaw niya mag-aayos ay Ay, hala, sorry yan. Baka na, mukha di kuya. napay bangus o. Bebe. Lala. Napay Yan. gulay ganina Yan. sobra. Ano na ko? Tapos tinulang manok na native. Kaon!
Kailangan buko ha. Sige. Mas kilo sa din ha. Hala kayo. Okay, rami ang sweet para lager. Lovers in. No problem. Naming. Gusto ko naman. Daga may lubi dito nagatagak kung sa'yo magdala. Ayan, nagdala sila mga katong ginunutan na nimo. Binunot. Oh, pwede. Okay, Raya? Ginapakaon raman ako to sa manok. Okay na lang. Mga panman to, ni Tini ang manok. Ha? Mura ko ano ba? Kuang ituro. Kay daghan na. Tagababaw ra na. Mura gidumok. Pila ka hindi. Tapos diri kay naanay mga nawala. Ang? Ano ba? Busog kayo sila. Oh. Tugnaw na ba? Tugnaw. Alam mo, wala mas kayo. Ay, mga busog guys na sila. Guys, mag-uli na may. Bye-bye. Bye-bye, Ate Ella, bye-bye. Thank you, Ate Ella. Bye-bye! Nakoy. Gulay. Paku. Hala, Cellphone. si Putot, nilakaw na. Bye-bye! Ingat po, love. Love, love! Bye-bye, Nami! Nagdala siya og lubi. Oh, iya. Say dala na to ani ron. Paguli. Muko daan, kaya para dito na lang diretso na bilhin. Lubi-lubi sa mata ko. Dala. Oh, ang paguli daga na bit. Daga na kay bit-bit, gulay. Enjoy. Ano mo na ni Ron? Yak. Sulod mo, adi mo pwede sa gawas. Punta. Vibes kayo sila doon, no? Mura mang buta. Mat, ayaw ka na lang kay tingog. Ha? Bago kay kang tingog. Ate, wala to, Okay na, me.